Father Nas, kanhi kauban po nako dito sa distrito, sa District 4, sa South. Uban ka nato sa to ang pagmisa, atong nursunan sa dili pa ang ato ang paghala nini, ato hinumduman atong mga kalapasan o kita mga ipasaylo sa Ginoo nato Dios. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, makagahong magtunhay nga Diyos, dada kami nga nas kitilingman sa manaka, tagamdam sa mga kalipay langiton,
aron madangat kamo ang kamapawsanon gumikan sa kaligo ni Kristo nga among magbalantay. Kini among gipangayong pinaagi ni Kristo nga among ginooban sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, nitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog na tingog, niingon kanila, mga igsoon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagtuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayo nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo, ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuwa sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangayo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Malantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka na ko. Sa lihaw nga sipsilanan, iya ko'y nagipapahulay. Sa dapli sa malinaw nga tubig, iya ko'y hidala. Yang gihupay ang akong kalag. Ditultulan sa matarong na mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog na mangitnig, nalako'y kahadlukan na daukan. Kaya nakaman sa akong kiniran,
sa imo'y bubugag sungkod, giwatagan mo ako kaisod. Ginaran mo ako og labisa sa akong atubangan. Sampang nagatanaw ang akong nakakaaway. Gibihugan mo ang akong ulo ug mana. Nagawas kayo ang akong hinanan. Kaayo lamang o kaluoy, mauway nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuwigan nga umabot, magbalangkay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakunakan ako. Kinudlo ikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalay kumbang, kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamo dautan, dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Diyos kaninyo, tungod ni ining. Gitawag kamo sa Diyos aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panag-ingnan aron inyong sundogon. Wala siya makasala ni mamakak, sa dihang bugal-bugalan siya, wala siya mabalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinuoam, iyang gisalig ang tanan sa Dios. Ang matarong nga maghuhukom, didto sa cross, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad, nangaayo kamo. Kamo kaniadtong sama sa karnero nga naghisalaag. Apan karon, gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo.
sa santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil ug mukakkat tinuon sa laing baki niini, kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga kardero mosulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay, managan noon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa ningon si Jesus sa pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga may-ani una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas, musulod siya og mugula ug makakaplag siyang masibsib. Apan ang kawatan muani aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Gianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kanatong tanan. Dili ni first time lang ko ang pag-anhi dinhi. Tungod kay na-sign ko dinhi sa vocation campaign panahon ni Monsignor Daddy Silva. Usara noon to kasi mana. Pero 1 month ko dinhi panahon po ni Father Marino de Paz. Seminarista pa kwanto. Kay katos Father Marino, na-sign mo to sa Barili. I'm from Barili. O niya, ang nahitabuan to, nagka-amigo mi, mo na nga bisagasa to siya ma-sign. Iya nyo kong i-request dito sa seminaryo, magpadato sa suwat daan sa mga pare nga, kini nga kong seminarista, ini kasamer, apostolate, adto gini siya dito ha? Muadto gini siya. Muna nga sa college pa ko, sa philosophy pa ko, wag yung ko masahin og laing parokya. Ug asa siya, tuwa ko. Nabot po ko dito sa Compostela. Kaya nasahin dito sa Compostela. But anyway, I'm happy nga nabalik ko din Actually, doon ang tako'y na-conflict ng schedule karon ang kunta. Ako tato'y mumisa ganiya sa alas 5 dito sa Nicolas. Kaya recently, na ako sa Nicolas na-assign as team moderator sa team of pastors. Karon niabot ron dito ang imahen sa Santo Niño, Kapitan General nagikan sa Basilica. Ningari dire sa tuwa sa San Nicolas kay naman diha ang image sa Teniente de la Guardia. Kay karong 28 magsaulog ta sa kaplag. No? Ika 400 pila na siya 400 kape na siya katuig. Mao na nga pero tungod kay nagpadamag sulat ato ang kura dito. Ya ako man amigo daan kay seminarista pa kauban naman ni namo daan. Maghatag mig seminar kaniadto dito sa Dumanhog kay ang kaming mga seminarista nga niagi dito sa Dumanhog pre-seminary training ni the late Monsignor Alfeo Manalili. Kini gitun-an gid mi usaon paghatag seminar kami may makauban ini Father Omen o nya na gani gubot dito amo rin nga ikaw may husay diha kay mo apelyido mahusay o nya mo gini siya talented man siya in charge
choir, sa music namo, ana og nay program mo na mong MC bahak-hak mi katawa kinahanglan mga pasiyaw. No, so mo na siya na nalipay ko nga na dinhi bisan og na absent ko dito ron sa pag-abot sa Santo Niño nga adunay titulo Kapitan General. Buno maigsoon, nindot kayo ang ato ang selebrasyon o nindot kayo, tukma kayo ang tema, Journeying Together as a Church to Become Fully Alive. Muna ang tema, hangtod na nas 2034. Gikawin ng mga tema sa council, sa synodal na grupo of transformation. Din ako na nabilong po o mo hinungdan nga nakasinati tag unsa ni timaha. So karon tuiga gitumbok gipahimugatan ang pagpaminaw. Importante ni maminaw ta especially sa mensahe karon tungod kay karong adlaw gisaulog nato ang Good Shepherd Sunday. Kisa ba atong paminawon? Ang atong kaguol, ang atong kahadlo, ang social media o ang Ginoo nga mao'y atong magbalantay. Natural, mayong kita nga ang Ginoo. Pero naapagitay lain nga paminaon kay makahatag na sila og counsel, good counsel. Si San Roque, si San Vicente was a good counsel. In fact, nakatabang siya pag-advise sa mga kadaguan sa simbahan during his time. Kay during his time, hibaw ba mo nga duhay Santo Papa? Adunay Santo Papa nga naadunay gapuyo sa Roma o adunay laing Santo Papa nga nagpuyo dito sa Francia, sa Avignon. O mo hinungdan nga si San Vicente migawas. Nagwali, unya nag-advocacy siya kang kinahanglan usara gyud. So siya mo'y nagpahigayon sa mga katawhan o siya mo'y nagpahiluna o unsaon. Giyon sa mato niya, iyang gisugyot nga kinahanglan kining duha mo resign unya magpili o lain nga kining Santo Papa ug mao to'y palingkoron dito aron tabla silang duha, no? So nakita mo gyud na siya tungod ni San Vicente. Si San Roque nakanindot niya kay bisan og nagunahuna siya og mag-pilgrimage dito padulong dito Roma gikan sila ha. Naaman siya nakita dito nga daghan nga mga kuan kining masakiton kay naaman to'y naamay pandemic o hinungdan nga wa siya makapadayon sa iyahang pilgrim, iyahang travel, iyahang gitabangan katong mga nagmasakiton o mahinungdan nga in the process nasakit po siya. Pero meaningful kayo. Kami mga igso, mga pare, para namo po, meaningful kayo nga naamo diha. Kaya wala mo, di ko no, naunaan ko no. Unsa may kahulugan sa mga pagkapare, wa mo diha, nga among alagaran. Wala. Muna nga during sa pandemic, I was assigned at that time dito sa Sambuan, sa Distrito 4. Kining na-appeal yung ko tao, natakdan sa gibuan to. Na naman, kay it was my principle nga I should be with the people. So asang masakiton to Pero akong gi tamod ang unsay mga sugyot sa tong kagamanan nga unsay itong buhaton aron itang takdan. Wadyo ko takdi sa kuang pagbisita sa mga masakiton. Diha na nun ko ng takdan na giablihan ang mga tourist spots sama sa Guinea Falls tungod kay hiningon ato ang the good governor of the time nga pwede na ablihan ang ato mga tourist destinations aron dili ta mahubsan sa atong panudlanan. Giablihan dito ang Guinea Falls sa Tambo aron masiguro ang i-assign dito mabantay ang 7 ka pulis
nga nasayan dito sa lungsod. Ang nahitabo, silang pito kabok, mao'y natakdan. O niya kay, wam sila kahibaw ng takdan. Uli sila dito sa lungsod, ato dito silang post, magnisa man ko dito sa munisipyo, dito, takdan po ko. Hapit sa kuma, tigbak. No? Pero ang Ginoo na mahiplano ko na nato nga di pag ito mo'y katapusan, na-admitted yun ko sa hospital dito sa kining perpetual succor o pag-abot na ko dito, wag ko magningaw noon. Nga naman, lagang yung mga pari dahil nga natakdan. Diha sa mga madre natakdan. Ang tapad na ko, sabak kay ko, the first day, hibon ko, the following day, nahilo man. Namatay na di ay. So mo na siya experience. But I felt good and even contented. Nga naman, because it was in line sa akong duty. Para na ko meaningful nga nasakit ko tungod kay nagtrabaho ko para sa mga tao na ako ang giludhan, nga mo ako ang gisaaran sa Ginoo nga akong alagaran. O nato pakpaka na ito gugalingon may soul. Karon balik ta dire sa magbalantay. Kinsa man ang magbalantay? Mao day ang Santo Niño nga nitubo. Ang Santo Niño nga giingon sa nubinahan, nitubo di lang sa lawas, di lang sa panuigon. Nitubo siya sa kahibalo o sa kaalam. O nitubo siya tungkol sa mga hiyas niya, mga virtudes, kahimutan siya sa Diyos. Pinaagi sa grasya sa Diyos. Tanawa. So, ang challenge na to, musunod taan niya nga nahimong magbalantay. Na sa atong pagkabinunyagan, mutubo mo ta, di lang ta sa lawas. Mutubo ta, di lang sa edad. Mutubo ta sa atong pagtuo. Mutubo ta sa hibalo sa atong pagtuo. O mamaalamon unta ta, tungod kay kita mapaminawon sa atong Diyos nga magbalantay. Pagkanindot, mauna ang mga igsoon ang challenge karon. Ang bata na si Jesus nitubo na. O nagsangyaw siya sa mayong balita dito sa Kamingawan, dito sa mga templo, dito sa mga kining marketplaces o guban pa ng mga lugar. Ang mga masakiton, iyan diayo. Ang mga giyawaan, iyan diayo. Dihay buta, nakakita. Dihay bungol, nakadungog. Dihay bakol, nakalakaw. Dihay nag-hemorrhage for 12 years, naayo. Dihay namatay, iyang amigo si Lazaro, iyang gibanhaw. Pero, unsa may nahitabo, daghan ang natuo, pagkanindot. Pero, daghan po daang wala mo to. Tamaw na may igsoon nga dili unta ta mag-uol ug na hindi makauyo nato. No? Nga naman, kay bisan pag-unsa pa ang atong itsura, mula gingon nga, bisag ang naong nato, mura pag chinilas nga nabali, naagay mahigugma nato ang atong ginikanan. Nangingon tos mo si Rode sa una, unsang sa mong itsura, only a mother can love your face. No, because your problem is your face. Munang lisod. Tinood na. Ang atong, at the same time, mo ni ang atong magbalantay ang Ginoo. Ang Ginoo dili gyud na mapulaan nato. Kita ray mapulaan niya. Ang Ginoo gasigig amping nato. Bisag makasala ta, bisag atong kagahampon, pwedeng batia, ngit-ngit kay tanan. Pero ang Ginoo mutan-aw gyapon sa tong potential. Kay ang iyang tan-awon ang ato mang kanabang capability sa pagbago, pag-renew sa tong kaugalingon, pagbago sa tong kaugalingong batasan, kanabang conversion na tinuray, ni Tanuya sa Gringo pa, change of heart and change of mind, pattern after
sa hunahuna ni Kristo o sa iyahang kasing-kasing o sa iyahang mga pamaagi. Mao na'y nakanindot sa tema nato. Kaya ang magbalantay na si Jesus man na. Mao man na ang gibitay dito sa krus, kanang krus nga ato ang pasidunggan karong Mayo 3 atong pistahan. Mao na siyang gibitay dito. Kay very symbolic ning krus. Di ba kahoy man na siya? Ang unang tao, kung natong ibalik lang tao, diin man nakasala. Tungod sa kahoy. Kung sa kahoy, prot nga kahoy. Prutas. Mangungag prutas. Kung sa mga kahoy nga, mansanas. Dito, nakasala ang atong ginikanan. Mga original sin dito na unang na himo. So, ang kahoy sa Old Testament, kwanto siya? Murag, dili mayo ang symbol of kanabang kapilihan. Pero, dire sa New Testament, gigamit gihapong kahoy, gihimong krus. Diin gibitay si Jesus, kilid niya, tuwa dito ang mga kriminal ang duha. O niya, kining krus sa New Testament, diin gibitayan ni Jesus, nahimong simbolo sa kaluwasan. Ang simbolo sa kahoy sa Old Testament, simbolo sa kapilihan. Apan ang kahoy sa New Testament, nga mao ang krus, balaan na krus na himong simbolo sa kaluwasan. Atong kaupakan ang Ginoo. Nagkaron, kadtong tao nga at the same time tinuray ang Ginoo, si Jesus man to, ang atong manluluwas. Mga igsoon, siya ang gitawag ko maayong magbalantay. Umo na nato ang gisaulog karong Domingo. Isip mayong magbalantay, mahigugmaon. Kung isip mayong magbalantay, siya kanunay naggabay ka nato. Kung isip magbalantay, siya nakahibalo o nasayod o nakaila ka nato at sa tagsa. Natay kagahapon, hibaw siya anak. Natay mga gitago ng mga sala, nagibuhat at sa kangit-ngit, nakahibaw ang Ginoo anak. And yet, ang Ginoo, dili yun mausab ang ihang kinaila. Kaya mao na giingon sa usa ka spiritual writer, God is sometimes a God of contradiction. Ngano nakaingon man si anak? Kaya ang Ginoo ko no, makahibaw man unta o nakaila man unta nato sa atong kakahuyangan o sa atong mga sala, even sa to ang past. Pero sa the moment na muduol ta sa Ginoo, nga mawang magbalantay, o niya magbasol ta sa atong masala, maginulsol ta ang Ginoo, makalimot na sa atong masala, bisag sa pagkadako. Atong pagpakan ng Ginoo. But the moment nga kita mohimo, bisag unsa lang atong himoon, basta maayo lang para sa atong isikataw, ang Ginoo di sa gyud makalimot. Muna nga ningon tong spiritual writer, God is a God of contradiction. Ug dunay sumpay, God is a God of surprises. Ngano man, mangayo tag gamay, di tahatagan, kay gamay ra. Dako kumihang ihatag. Mangayo ta, mauri na siya itong ipangayo. Sahay, magbagulbol ta, kay wag yun ihatag sa Ginoo. Paghatag niya, sus, pagkanindot ay siya ihatag. No? Makaamgo ta ba na lahi ang pamaagi sa Ginoo apan sure. Lahi ang pamaagi sa Ginoo pero nindot. Ug doon natin kulang siya rin mo puno. O wa ta magkadimao sa itong kinabuhi, siya rin mahusay, siya rin settle down. Ug doon ay kulang, siya mo puno. O kulang ta sa kapasidad, siya mo puno. Tagaan na niyang grasya, tagaan na niyang panalangin. Sama nga sa mga apostoles, nagsugod lang 12. Apan, iyang i-extend. Nagpili sa siya 72 ka disciples.
human sa 12 ka mga apostoles. Buk pasabot sa atong magbalantay nga mao si Jesus, gusto siya nga dili lang magpabilin nga siya ang magbantay. Doon sa siya mga grupo sama sa mga apostoles ug sama sa mga disipulo na 72 kabuok na karon tungod nila ni kailat na ang maayong balita sa tibuok kalibutan, lakip na din sa ato sa Basa Pardo. Mao na nga di na to ma-underestimate ang gahom sa Dios o dili na to ma-underestimate ang management style sa Ginoo. Ingon siya mao ang pultahan ang moagi kaniya mahatagan og kinabuhi nga madagayahon. Tinuod yun na. Sa seminaryo, sa college department at bang sa API, Kamabulo, na-assign ko dito for 7 years. Adunay musulod mo sa chapel, doon na dito'y gibutan. Adumus Dei et porta Caeli. This is a Latin maxim. This is the house of God, a gate to heaven. So every time na musulod na sa kining simbahanan, ato nang pag-isipon nga naata sa balay sa Ginoo, balay alampuanan. Unya atong pag-isipon nga kita naa sa ganahan sa langit. Karon ningon mas ebanghelyo sa Jesus na siya mao ang ganahan. Sa ato pa sa tanang mga ganahan, He is naa siya, present siya. Ug ang sakramento maghatag og panalangin og grasya kanato, siya mao ang pinakasakramento. Si Jesus ang magbalantay. Ngano man kay siya ang tag-iya sa tanan, tag-iya sa panalangin, tag-iya sa grasya, o siya mao ang tag-iya sa tanan atong gikinahanglan. Mao na nga og mangayo gani mo sa Ginoo sa atong magbalantay. Ayaw mong tiktihi kong pangayo. Ano mangayo ron sa mong gamay? I-trillion, i-billion. Nya, bahine lang ang simbahan. No, joke. Tinuod bitaw. Ngano nakaingon mo ganin eh. Tungod kay ang Ginoo, tato kayo ang Ginoo. Dili lang kay ang iyang gibuhat ang kalibutan. Ang gibuhat niya, the universe. Limang ka na gahuma o gilaliman ka na katigayunan niya, kadako, anak. So muna nga, huwag itay anoy na kabalakan kung mingon ni mahal ang palaliton tungod sa kamahal sa gasolina. Under control ang tanan sa Ginoo. Kapila na tamoagi og pandemya. Kapila na tamoagi og mga katalagman, typhoon, earthquake. Nangahurot na ita. Katulang pandemic, I was assigned at that time in Sambuan. Sa bulan lang sa September, padung sa October, 50 kabuk namatay. Des lungsod, Gina ng 50 kabuk. Naigo sa Delta. Di, guol gay ko, di pa magkukabalik dito. Kay gi-lockdown ang lungsod. Pagkawa na, lockdown, ayaw na sad ko, balik ko dito. Magtanan ko, pila may naman tayo diha. 50 father sa usara ka buwan. Sus kadaghana. Pagsunod bulan, laing 25, 75. Di, nanguntanan ko sa office. Pila may ato ang naadiya sa atong libro na gibunyagan. Sa panel, mauni siya, niabot og 155 kabuok sa 2 ka bulan. Kutanawa. Ginoo, makamaog yan. Kamaog ganita, samot ng Ginoo. Ang namatay, 50 na kabuok. Pero ang gibunyagan, 155. Di ganan siya, 105. Kunaw, may yung Ginoo. Niagit ang pandemic, niagit ang mga talagman, pero ang Ginoo, doon na siya iyahang kaugalingon na panagang. Makamawa na siya. Muna nga dita angay mahanlok, kaning kamahal karon ng extra, paano man siya. Dili man gini siya yung magpabilin nga mahal. Lubos man gini siya, bisag saon pa. Niagit aning kalisod, pero under control gihapon is Ginoo na atong mabalantay.
Ang importante lang na maghugot ta. Kami sa among pamilya, we are 8. My father died when I was 5 years old through accident. Tana. Akong mother was 41 years old at that time. Kasayo mang naninyo, akong papa. Walo ba ni kabok, imagine na. Pero tungod kay naghugok ni, tungod kay religious kong mother, wag po siya nagninyo usab, wag yung bibiyay. Nasa mo waling patakan nga maning kamot yun ni. O eskwela, kay mamay ang ingon nga, maura kinagbagiya siguro nga, mahawawas na sa risulog kini ma-fulfill ko sa akong pagkainahan. Amo ginang tungman. My mother passed away when she was 94, 2 years ago. Ako may gusto mga babae, puting hilaka na naman. Tungod kay the last year, the last moments niya, wa kay sila kabisita, kay kumpiyansan sila, kay wa mabagi ko sakit. Matuog naman. Kabuntag, mga pagpamahaw, pagkapaniyon to, wala na ang mata. So mo na siya, mga igsuon, nganong nakalampas mami sa kalisod. Nakalampas may kay kami ng hiusa. Muna nga sa tema na to, journeying together. Magpanaw ta, magkuyog ta, mag-ubang ta. Ang problema na dako na himong gamay. Ang dako nga trabaho na himong gamay. Unya ang kalipay nga gamay na himong dako. Kaya ito mga isawan. So, kita mo sa magic, any tema karon, journeying together as a church to become fully alive. Kami maghinumdum ni sa mga kaagi makahilak ni hangtod karon. Pero nagmalipayon sa di tungod kay ug unsay gitudlo nga legacy sa among amahan ug sa among inhan, gituman ko na sa akong maigsoon nga puro naminyo ito kabok. I'm the youngest among the 3 boys. I still have younger sisters, but all of them, doon na yung mga apo. Muna nga akong ipasalin nila nga, di na ko magninyo. Yung natawa, mga hanggaw. Bali, mag 32 years na ko sa Kristod, karong June 10. Kami itong yudinhan way back 1994 dito sa Guadalupe. Tungod kay at that time, ang simbahan sa katedral giayo para sa centennial niya na celebration. We were 19 at that time, belonging to the Archdiocese of Cebu. After pila ka tuig, ang upat ni Taliwa na, siguro nakaila mo ani nila. Ang unang ni Taliwa na mo, ang among youngest, Father Lito Dilmar from Mabulo. Ang ikaduha ang Taliwan, ang pinaka-athletic sa grupo, Father Budi Licanda from San Nicolas. Ang ikatulo, ang pinakabuutan sa mong klase na di sa kunsaon, sungog, di gid musuko. Di sa hikapong pangitlog, di gid musuko. Father Rick Mamaranlo sa San Nicolas lang gihapon to siya. And the last one, ang among treasurer, si Father Awaw Carol na taga mamaling man siguro siya sa una. Kanya, nabalhin na sila sa Talisay. Upat, maunay namatay. Pero, nalipay sa di kay sa upat nga namatay, duha po ng obispo. Bishop Ruben Labajo, nasa Talisay, o si Bishop Dennis Milaro, nagikan rin sa alumnus Mambaling. Maing so, nato nang gisigutan ninyo, ngano nga niluhutay ni, tungkol kay nagpanaw ni hiniusa, o mao ni sekreto karon sa atong tema. Naghiusa ta, pagpanaw, o mao na nga, we intend to do something para sa kabaguhan o kalabuan sa kung pagtuisip o sa katilingban o unya pa ta matawag na church fully alive. Kung kita sama sa early Christians, kung sabay yung mga timaan, kung sabay mga timaan na nila, nagtinabangan sila. O walay usad kanila nga nagutman, tungod kay sila naghinatagay. Maupudunta na ang ato ang picture sa to ang katilingban nga nabago tungod kay kita gisunod sa atong mayong magbalantay sa iyang tingog, sa iyang tambag, sa iyang giya o sa iyang
pagpanundo. O nga misunod ta sa iyahang mga lihok sa paghunahuna sa uban, bahala na. Wala siya maghunahuna sa iyang kagalingon. Kaya iya rin yung gihunahuna nga iyang tumanon ang kabubuton sa Dios nga amahan. Nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita, pinagis sa iyang kinabuhi, pinagis pagpangalagad na to sa man. Kung pa niya, I came here on earth not to be served, but to serve. Mao na may igsoon nga kita usab hinaot nga maliwat sa tuang maayong magbalantay nga si Jesucristo. O nga sa tuang pagpanaw nasayod ka nga din ka mag-ilusara. Kay gawas nato na pagtaylain nga pumapanaw na si Senior San Roque, na si Senior San Vicente Ferrer. O nasa luyos itong nahuna sa atong alipatakan nga kita andan tang mo sakripisyo, andan tang mo antos tungod kay anatong modelo nag-antos po o nagsakripisyo mao si Jesucristo. Ang balaang krus kanunay nagpahinumdom nato nga adunay kaluwasan sa tao nga nagtuo o nagsalig sa Dios. Mga igsoon, mayong gabi kanatagtan atong pagpangan ang Ginoo. Palihog manindog o atong padayan atong pagtuo pinagis pag-ingon nagatuo ko sa Dios nga amahan magagahon sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug ang Jesucristo nga nang bugtong Ginoo nato panamkon silalang sa Espiritu Santo yan natin Maria na birhen gisakit sugo ni Poncio Pilato kilansang sa krus kamatay ug gilubong ikunsad sa mga minatay ang tulog adlaw na banhag ni sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan magagahon sa tanan igikan dito mo balik siya aron pakukum sa mga buhig sa mga minatay nagatuo sa Espiritu Santo Santa Iglesia Katolika ambitan sa masantos kasaylohan sa masalat sa pagabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan na tungod ni iyang naghingapin nga grasya pinagis pagpanama ni Senior San Vicente Ferrer o ni Senior San Roque busa mo ingon kita Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian ni magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitudyan sa ilang kamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan ug kaluoy o pasaylo sa Dios nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta 2026 nga mahatagan sila sa Ginoong mga grasya ug maayong panglawas mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalin na nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. O Ginoo dungga namo mga pagampo, giguna namo pagtuo sa kanunay, magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Payog ng po daw gawag ito ang pilgrims sa Olympus Parish Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocate Volunteers, Parish Catechist, Couples for Christ, Electric Chapels, Paseo Kalikasa, Behan Village, Kawayan, Uga Brother, Uga Tris, Kuya sa mga sponsors, Lay Adorers of the Crucified Jesus Community, and Engineer and Mrs. Jerena Lopez sa atong photo possession. Mga igsoon, nag-apo kita, tumili og dakong sakripisyo, duwakon daw sa Dios, kamahan makagahom sa tanan. Sakripisyo ikan si mga alam sa pagkain ko imaya sa iman alam sa kamusladan sa tibok niyang santos si simbahan. Itugo to Ginoo ang kanunay na
kalipay, pinaagi nining mga mysterious Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpadubos ka namo, mahimo nga tinugnan sa among kalipay, walay katapusan. Kaya among ipagayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo, ibayaw ang inyo makasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo nga ito Diyos. Santos naman, Diyos na kunay magagahong sa tanan na nagmatarong iyon magpasalamat kanimo. Kanunay sa nang dapit. Kaya nga mong karang kalawat na tapos na o sa katalibutan nga nagunong gibago. Dihat ang Kristo gitibuong pag-usap para mong kinabuhi. Kung tungod nini, umanis magalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmayaan katibuong kalibutan ng usap ang mga angel sa kalangitan. Iduyong pag-awit sa imong sa imong maya. Diya sila may hunong pag-awit sa paggingan. Santos gayud ka Ginoo, tugran sarang ka Santos. Padalawang imong espiritu aron pag Santos sa mga gasa, aron maghimo kinialang kanamo malawas sa dugo ni Kristo nga among Ginoo. Pagpasakit siya ang kaugalingon, kuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug giantag nini ngadto siya ang mga tinunan ug mingon dawata kini ninyo tanan og kana kay kini mga akong lawas kay tugyan alam kaninyo. Sa sama pagi tapos panihapon, kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo po sa hatag nining nagdo siya ang mga tinunan ug mingon dawata kini ninyo tanan og Panginoon kamogi kanini. Kay kini ang kalis sa kunugos bagong tunay nga kasabutan ng dugong iulala ganinyo ug alang sa tanang mga tao aron masalamat sa ino buhat kini aron paghundog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Andon sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo na nahanad kani kanimo mahaning pans kinabuhi o kalis ang kaluwasan mo pasalamat kani kanimo kay mo kining gisip ka na yan matubang malagad kanimo. Mga kaming umalawat sa lawas ng dugo ni Kristo magkayusa niya sa Espiritu Santo. Inong Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan mo ang mahintid kami rin sa gugma o ba ni Leo among Papa, ni Alberto mo Arsobispo sa tanang mga pare. Nung ninyo sama mo na igsuong namatay, malawang mabanaw sila. Ang tanan namatay rin si mong kaluwi. Dahil silang kanan sa pagsudong sa kayang si Manaw. Kaluwi kaming tanan mo kami ngayon ni matambit sa kinabing tunay. O ba ni Maria ang ginahan mo aling si Diyos man sa mga apostoles. O sa tanang mga santos nagtuman sa imong kabubuton latas katigan. O ba ni kanila may kaong daigon, o ba may kaong mayang pinagin sa Kristo na imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, bihat kaniya, gihatag ka na kanimo magagahong amahan Diyos kay usa, sa Espiritu Santo ang tanan mong maya hangtod sa kahinturan. Karong mga isuon, makampo kita sa kampo, nagitubo ka nato ni si Kristo. Magayo kami Ginoo nga imo kaming luwason sa marang daw tanan tagi kami sa kalinaw ning panahon aron kamanan si mong kaluoy malikay kami kanunay sala malayos na nang kasamo samtang napaabot kaming malahumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong sa Kristo rin ang kasi mga apostoles, ang kalinaw ang biling ko kaninyo, ang akong kalinaw ang hatag ko kaninyo. Iyaw talawa ka mo masala, kanila pang saling sa imong simbahan ng kusibo sa imong kabubuton, at tagi ka mismong kalinaw, kayo sa kaong nabuyagari hangtod sa kantoran. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Kung karoon magkita at antimaan sa itong pangginig sunay, pinagdayat na kanya karan. Peace, freedom.
Magay gisuon, mao kini si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa kasalanan sa kalibutan, mulaan kitang gidampit sa pagkiti sa Ginoo. Ginoon, kuangan kalawat kanimo. Paan pa mo lamang o mga. Ang lawas sa dugo ni Kristo, magamping ka nato sa kinabuhi dahil mo.
Mag-aampo kita. O mayong magbalantay, pataling hugi kami ngimong panon. O gipahimutang diha sa sipsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong tubos pinagi sa bilihong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat kay balog pahinumdum. Adunay gyapon kita second collection karon alang sa tuang church projects. Nagpadayon sa gihapon ang atong pagrosaryo sa matag alas 5 sa hapon o isunod ini alas 6 sa gabi ang atong nobina misa at hangtod dinhi sa Mayo 2 agig pagpangandam sa atong kapistahan ni San Niño San Roque, San Vicente ug sa pagkakaplag sa krus. Ugma ang rosaryo kay Lunis man na siya niya daghan mas intention sugdan na siya og 4:30. Sa Mayo 3, mao na ang ato ang kapistahan sa atong mga patron. Ang ato ang Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ako ang pahibalo, ato ang Pontifical Mass sulod Domingo alas 9:30 sa buntag. Ang mo preside nini ang ato ang kalahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy D.D. Sa Mayo 16, Sabado, sa launa hangtod sa alas 4:30 sa hapon ang ato ang General Assembly. Giawag ang tanang officers from President down to Westy sa tanang chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators o PPC Exicom sa pagtambong. Nining bahina atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos bahandi og pagpasalig aron magmalampuson atong ikatulong nga adlaw nga nobina misa. Special thanks to Honorable John Tumulag and Barangay Basak Pardo BPSO and DIPER, Mr. and Mrs. Benjamin Ordanesa of Ordanesa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Engineer and Mrs. Narcel Nacorda, Mr. Jasper Maglasang and family, with Area 2 Chapels, Laguna, Ulap, Canaan, Yati, San Isidro Bakchaper, Santo Niño Bakchaper, and Sunshine Valley. Sa atong pilgrims, karong gabiuna ang Holy Cross Parish, Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocate Volunteers, Parish Catechist, Corpus for Christ, Area 3 Chapels, Baskio, Kalikasa, Bayanihan Village, Kawayan, ug Kapraper o ug Katres. Sa ato ang mass sponsors, lay adorers of the Crucified Jesus Community, and Engineer and Mrs. Jerina Lopez. Sa ato ang mga liturgical servers, ang atong choir, ang Rock of Age, sa ato mga lectors and cantor of the psalm, sa ato ang mga gift bearers, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, sa ato ang digital communications ministry, sa ato ang ministry of altar servers, sa ato ang extra ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang ikatlong adlaw maduwi na misa sa wala dinhi o dili makaanhi daghan kayong salamat tagaan atong masipang pakpak ng atong kabalingon. Ugma sa ato ikaupat nga adlaw nga dubi na misa atong pilgrims mga gikan sa Don Vicente Rama Memorial Elementary School Administration Faculty Staff and Pupils with GSPTA officers, Legion of Mary with Area 4 Chapels, Ixobil, Villa Sakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abiliano sa Compound, Santo Niño Community and Kabulakan. Atong choir ugma ang Living Flame of Love. Atong mass sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and family, Juliet Gerard and family, Mr. and Mrs. June Alurta, World Apostolate of Fatima, and Miss Maria Cristina Yang. Atong mas presider ugma si Reverend Father Jonel Fuentes. Ning bahina atong pasalamatan ang ato ang mas presider nga nagpahinumdum kanato nangutana kinsay atong paminawon o kinsa man sad ang magbalantay. So ang Santo Niño nga nitubo dili lang sa lawas, dili sa panuigon, kundi sa kahibalo ug kaalam sa mga hiyas niya, mga bertudis nga gikahimut-an siya sa Dios. So pinaagi sa grasya sa Dios siya ang atong magbalantay. Kita unta motubo diya sa atong pagtuo, kahibalo sa pagtuo, malamon unta kita tungod kita magpaminawan sa atong Dios nga magbalantay. Nagisgot po sad siya, God is sometimes a God of contradiction. Kaysa panahon nga moduol kita, magbasol, maghinulsol, ang Ginoo makalimot sa atong mga sala.
Ningon sa siya, God is a God of surprises. So lahi ang mga pamaagi sa Ginoo. Busa kung maayo mo sa Ginoo, ayaw pagtihik-tihik. Bahini lang sad ang simbahan. So, kung sa atong tema, nag-isgot siya, yan gipahimutan nga magtanaw ka, magkuyog ka, mag-uban ka. Ang problema nga dako mahimong gamay, ang dako nga trabaho mahimong gamay, ang kalipay nga gamay mahimong dako kay atong gisawan. So, andam mo taga mo sakripisyo, andam mo antos, tungod kay atong modelo, nag-antos ug nagsakripisyo nga mao si Jesucristo. Ang balaang krus kanunay nagpahinumdum nato na adunay kaluwasan sa tao nga nagtuo ug nagsalig sa Dios. Ang moderator sa team of pastors sa Santo Tomas San Nicolas de Tolentino sa San Nicolas, Cebu City, ang Episcopal Vicar sa District 2, ang Distrito Glangkuban sa Metro Cebu South, ang ato ang Mass President si Reverend Father Eduardo O. Pintik. Tagaan tog masipang pasalamat. Palihog manindog, before nato dawaton ang panalangin ato sa pahinungdan ang atong mga patron, musinggita, Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Daghang salamat. Salamat sa kong padikura o sa iyang kaabag, Padre Nas, kapag imbita nako, nila nako din sa pag-celebrate sa Santos nga Misa. O kaninyo tanan, daghang salamat. Tupakpakan, tukagulingon. Ang Ginoo mana kaninyo. O manalangin din niyo Dios magagahon sa katanan ang amahan maganganat ug ang Espiritu Santo. Mahalad ng misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Akong giawhag ang ato ang mga mas sponsor of pilgrims pabilin for documentation. Leaders of Crucified Jesus and Community, Engineer and Mrs. Jerina Lopez. Palihogos, Leaders and Engineer and Mrs. Jerina Lopez. Documentation. Isang